talaga. Ito lang. Baka mesa. Ito naman ito. Ito. Gusto ka to. Thai ramen. Ito lagi.
Giraw? Giraw, giraw? Giraw. Nagdabag ko na. Ganun ko lang. Mga ikon, mga ikon, may buwan sa kanawa. Basi ka rin, iulan na inyo ang kuan. Ang kuan nyo, 2 piso ba? Get mo. Tagan pa ko naman, ha? Ikaw na, tagan mo na. Sige daw. Ahora ko na. Sana, sana. Sí, cambio, pasa. Ito yung kung ano mo kanina na. Ito yung kung ano mo kanina. Ay, tara, yun. Ya, apa na? Nadre, nadre. Bye guys. Ano ba lukok ma? Okay, okay. Kinabunong baby. Nakaganda natin sa mutra. Okay na. Okay na. Go, go, go. Okay. Up.
sa bumbong. Bakay ka?